Maayong adlaw ka Marites. Nagkita ang puta ka Marites. So this video ka Marites is about nga kanang balita karon ka Marites nga iban ang pulong sa Ginoo ang ngalan ni Jesus Christ. Nabanggit na nako ni atong miaging video pero wala kay ito nako nahatagi og bili ka Marites. Kay naabot ang time nga dili sila ganahan nga isangyaw ang pulong nga Jesus Christ. Dili sila ganahan makadungog sa pulong sa Ginoo. Nganuman tungod kay gipanagna na ni sa Biblia daan ka Marites. Di na ta matingala tungod kay ang mga apostoles sa una gikontrahan gani gilutos gipatay ang uban mga kamarites tungod kay dili sila gusto nga isangyaw sa ang pulong sa Ginoo. Dili sila gusto nga isangyaw si Jesus Christ. So hantod gani karon kamarites katong akong gibanggit niyo sa una nga dili sila gusto nga ang pulong Jesus Christ maabot sa Israel. Gusto sila kung naay muwali dito ilang patyon, ilang prisuhon. So dili na ikatingala ka Marites tungod kay mabasa nato then verse 18 ana siya diri ka Marites, dadon kamo atubangan sa mga namunuan ug sa mga hari tungod kanako ug pinaagi niini mga sangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. So dili Hudiyo ka Marites buot pasabot mga hintel sama nato mga hintel ta mga kamarites. Kung dalon na kamo sa manan ayaw kamo kabalaka sa inyong isulti o unsaon nyo pagsulti kay inigabot sa panahon hatagan kamo sa angay nyong isulti. So maabot ang time kamarites kung presohon ta sama sa pagbalita sa pagsangyaw sa mga balita di daw ta mabalaka tungod ninig abot sa panahon hatagan kamo sa angay nyong isulti. So mag-guide ang Holy Spirit kamarites kung angay naton sa atong isulti. Diri sa 20 kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti dili inyo kundi iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti pinaagi kaninyo. So klaro kay kamarites nga panalikdan ta sa ato ang Ginoo na siya tigpad iyang ipadala ang iyang balaang espiritu mga maabot ang time musugot tag sa dili karon gisugda na gani no nga ipasaka ang balaod sa Israel nga ginadili dito ang pagwali sa pulong sa Ginoo tungod isupak na sa ilang balaod. Kung kinsay magwali dito ka Marites ilang patyon ilang prisuhon. So itagna na diri sa Mateo 10:23 kung lutoson ang mga katawhan siya diri nga maski dili daw maabot ang pulong sa Ginoo pero nakabalo namon gunang taga Israel gud ka Marites kaso lang gipatig-alang jud ang ilang kasing-kasing mao ganing naabot nato ang mga sa mga hintel ang pulong sa Ginoo tungod kay gipatig-a ang kasing-kasing sa mga Hudiyo. So hantod karon tig-ag hapon ilang kasing-kasing ka Marites dili sila matugot nga iwali ang pulong sa Ginoo. So karon gani subo pa malandungon nga napasaka na jud sila balaod nga ginadili ang pagwali sa pulong sa Ginoo. So mao na natag-ana na ang pulong sa Ginoo pero misaad si Jesus diri nga dili pa gani maabot didto ang pulong sa Ginoo, dili ba makaylap maabot na siya. So ato aning iklim ni nga pulong mga kamarites nga time na jud magmaigmat kung gina-challenge ampo magbasag Biblia kamarites tungod kay maabot ang time ang Biblia sunugon kay masuko sila nga magwali-wali sa pulong sa Ginoo. So ako nang ginatuyo nga gina-upload sa YouTube tungod kay kung maabot na ang time nga sunugon na ang pulong sa Ginoo naaratay malantaw ari nga dapit naratay mahinumduman sa mga word of God mga kamarites tungod kay hapit na jud maabot ang time nga mobalik si Jesus Christ ang anak sa tawo. So dili ta magpalinglang sa mga mini nga propeta
Pero abi ninyo kamaritis, magwawali karon, may ginaingnon sa mga tawo nga mo mini. So kinsa may muklim karon nga mini nga propeta, walay moangkon anak kamarites, tungod kay muna to kung ginaingon sa diha nga debate bato sa bato, nga kanang mga pagbato sa mga tao, ilabi na sa nagwali sa pulong sa Ginoo nga maabot daw ang mga mini nga propeta. So i-prove nato nga dili ta mga mini nga propeta ato ang buhaton uban sa tabang sa Ginoo. So naagani ko gina-follow usa ka pastora kamarites nga gibasyag ayo tungod kay namagoy mga pastor o mga pastora nga nag-ayo og masakiton. So Kadungog na ka? Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kadungog ka? Kadungog ka? Hallelujah. Sino ka nakalakaw? Nakadali. Gandali, nakalakaw. Sige, lakaw. Go. Kumusta ako tayo mati? Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise the name of Jesus. Lakaw. Dali. Lakaw. Nakadungog na ka? Kumusta yung mananaw? Praise Jesus. Hallelujah. Jesus name. Okay. Kumusta yung bati? Magkano marinanay? Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Kumusta yung Jesus? koy kuan daw, buhat daw ni Satanas, kay si Satanas daw ang gamit daw ni Satanas aron do pagbuhat o kanang aron daw sa pag-ayo og masakiton. So dili baya kamarites kung moayo si Satanas og sakit, mas labaw ang atong buhi nga Dios, di ba? Kay siya ang kamhanan, siya ang tag-iya sa ato ang kinabuhi. So nagi ko ilakip nga pulong, no, ana man siya dito na ay mga comment dito na ay mga bash, ang ana siya nga andaw si Jesus ra daw ang maayo ug masakiton katupadang wala pa siya gilansang sa cross. So klaro diri ako na lang ni ilakbit mga kamarites aron maklaro nga kung ang Holy Spirit na ana nimo pwede na kamo ayo ug masakiton kamarites. So ila lang ginigatib pagsabot, ila hapon ng on idea, basta nga ato ang pamation kung unsang mga espiritu nga sa matag usa kanato diri sa Mateo 9, ing anak diri si Jesus busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an daghan o atrasa nato pag kamarites diri sa 35. Unya gilibot ni Jesus ang tanang lungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya dito sa ilang mga sinaguga ug giwalin niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. So ultimo gay si Jesus iya ganing giwali ang paghari sa atong buhi nga Dios, ang maayong balita. Gaayo usab niya ang mga tawo sa tanan nilang balatian og sakit. So klaro kay diri mga kamarites, yes, nag-ayo si Jesus Christ sa mga balatian og sakit mga kamarites. Sa 36, sa pagkakita niya sa daghang mga tawo, naluoy siya kanila kay nagluya man sila og walay kadasig, murag mga karnero nga walay magbalantay. 37, busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. So meaning kato mga apostoles. So wala namang mga apostoles ro mga kamarites, kinsa namang magwawali karon nabilin diri. Ing ana siya daghan ang anihunon apan jutay ra ang mag-aani. So daghan kaayo kanang walihanan, daghan kay anihunon mga kamarites, pero jutay ra ang mag-aani, meaning daghan kay ang walihanan sa kalibutan, gamay ra kay ang magwawali. Tungod kay og naay magwawali ilang iba. So gikuan siya kamarites, gikuan siya nga daghang anihunon pero jutay ra ang mga ngani. Daghan ang walihanan mga kamarites pero gamay ra ang magwawali. 38, basta pag-ampo kamo sa tag-iya sa aninuhon aron pagdala siya dugang pang mga ngani. So kinahanglan nato nga mag-ampo ta sa Dios, ara siya nga ang tag-iya sa anihunon. So ang anihunon karon mga kamarites, mga kuarag hapon na siya,
iampo nato na sa atong buhi nga Dios aron siyang dugang pang mga ngani. So iampo nato nga daghan pang magwawali nga makaylap kay daghan pa kaayong mga anihunon. So ana ar ka marites nga mga basher nga nagi si Jesus nga magampo sa kuan sa tag-iya sa aninuhon kay aron ang meaning nga aron daghan pang mga magwawali nga maabot kay daghan kaayong halapad kay mga walihanan ka marites sa tibuok kalibutan. So ana ra good luck na lang sa pastora nga isog kaayo nga mawali sa pulong sa Ginoo. Kabalo ko nga ang Dios nagauban kaniya, ang Holy Spirit na anya nagagiya. So nga na sila nga mini nga propeta daghang nagasampit og Ginoo pero mga mini. So ikuan na lang nato asa to ang kugalingon kung kinsa ang mini nga mga propeta. Ang tanan ana nagaklaim nga dili sila ang mini, sila ang propeta nga tinuod. So God knows na lang, siya na lang mag-antigo kanato mga kamarites sa mga abot nga panahon nga time to time maabot jud ang time nga hikapon jud ang ilang kasing-kasing sa atong buhi nga Dios pinagi sa balaang espiritu. Manghinaot ko nga namoy nakot-una na pod karon nga pulong sa Ginoo o makapadugog padasig sa kinabuhi. Diri sa Mateo 10:23 nga ana siya diri, kung lutoson kamo sa katawhan ay imbibi Bible din ni kamarites, imbibi Bible. Maing balita Biblia sa may Mateo 10:23 nga ana siya diri kamarites. Kung lutoson kamo sa katawhan sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga dili pa ninyo mahuman ang inyong bulaton sa tanang lungsod sa Israel, maabot na ang anak sa tawo. So maabot jud ang time nga naadyoy mga magwali didto kamarites na sila nga patyon, presohon kung magwali sa word of God. Pero ming-ana siya diri sa Mateo 24 nga dili pagani mo kaylap didto kay tungod kay syempre maabot ang panahon na amo jud isog kay nga magwawali maabot dito kamarites. So maabot ang panahon nga maski dili malukop dito sa Israel ang pagwali sa pulong sa Ginoo, maabot na ang anak sa tao, meaning si Jesus Christ mobalik na siya. Iyang gisaad diri nga mobalik na siya, maskin dili pa malutos ang ubang mga nilutos sa Facebook page, subscribe sa YouTube channel. Bye bye, God bless.